Nadiskubrihan sa Municipal Environment and Natural Resources Office ang usa ka illegal mining activity sa Procalyong Barangay Landan, Pulumulok, asa boundary sa Barangay Datalbila sa Malungon, Sarangani Province. Una niini, nakadawat matud pa og report ang mga otoridad bahin sa gikaingong illegal nga pagmina sa maong lugar. Asa sa ilang pagresponde, nakit-an ang mga bato nga adunay tipak nga gituuhang hinimuan sa mga illegal miners sa maong lugar. Apan sa bahin sa Barangay Landan Local Government Unit, wala pa sila'y formal nga aksyon nga gihimo kalabot niini ug padayong gisuta kung usaba ka pribadong luna ang lugar. Residente ang nagpahibalo. Oo. Pero kanang murag mga ano pa man gud siya, mga hearsay pa lang siya kay dili sa ingon nga ano kanang nagatugid siya diri para report. Kaya lang tungod sa mga istorya nagkaroon nga murag nagawa sa ang katong naaday nga activity mo to siya ang giatuan sa mga menro kagahapon. Pero sa isa ka constituent nga istorya po nako gahapon nagingon siya nga ano daw na bato nga kanang gibuak lang gud daw ang bato, like something nga na. Sa pagsuta sa lugar, dili matud pa mamahimong basihan mga tipak sa bato ug hugtanong gihimakak sa barangay ang report kalabot sa illegal nga pagmina sa kabukirang sakop sa moong barangay nga gideklara usab nga anaa sa Mount Matutom Protected Landscape. Gabi sa 27 nanawag na ang taga Mindri sa Pulumulok nga naa illegal mining diri sa Lamsiaco. So pagkaugma nagsaka ang Mindri, paghuma nato nag-report napod balik sa amo sa Landan Compact Station nga walay kalot nga nahitabo. Puro lang buka sa bato ang nakita nila dito. Bato lang ang gibuka. Kami strict implement ginamo ang mga balaod nga naa diri sulod sa among barangay, ang ordinansa nga naapruban o ginapasabot ginamo sa katawhan nga dapat dili ta mag-illegal activity sa atong purok kay para malangyapon na sa kayuhan. Apan base sa post sa official Facebook page sa Menro Pulumulok, nakit-an matud pa sa lugar ang mga ebidensya nga adunay nahitabong pagbina sa mong lugar o gitugyan na sa Menro Malungon, Sarangani Province ang investigasyon kalabot niini. Gihingusgan sa Barangay Council sa Landan, Pulumulok nga dili nila pasagdan og dili konsentihon ang mga individual kung aduna may mamahimong malambigit sa illegal nga aktibidad. Kami nanawagan nga kung may mga illegal mining man nga kanang tinuod man nga may illegal mining, stop na nato. Oo. Kay syempre pag once nga ginatawag nga illegal, dili siya dapat nga ipadayonon sa isa ka lugar tungod kay kabalota kapag once na illegal, dili siya makaayo sa ato ang komunidad, sa mga katawhan o sa katibukan sa kinaiyahan or sa environment. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.